Sitsa kailan yung tamo. Ganito. Gaya ang abli nila puntahan rin. Okay, dami suot ka Sige, sa sige. SM. Sila yung palito na kapit. Sige, sige, bye. Okay. Matubag namin dito. Kulikot, pinuhaan niya ron. Sulod ng misa. Puting arita.
bana magmularga. Mao niya mo Si hi. Ate, nag-vlog. Si hi Arya. Ako ako. Si Arya. Dito na. Wala. Arya, okay. Dito na. Si Wiwi. Hello Wiwi. Ano ba? Si hi. Si hi. Hi. Bakit ka? Si hi papo. Naka-vlog ko. Hi. Wala away. Oh, ni ami karon mo na kong gihatod, mo na kong bata ron. Larga ni. Oh. Ito. Ay, di ami karon sa airport. Mo ni ako mga anak. Oh. Kaning na ay gwapo sa larga ni karon. Yan ang asawa. Buti ra bang hilak niya ang asawa kay larga yan man. Papa Tips, Bisaya Vlog. Hi. Say hi, Papa. Hi, Papa. Hi, Papa T. Hi, Papa Tips, Bisaya Vlog. Say hi, Papa T. Vlog. Ay. Oy, mas. Magore ka pa. Ala. Ah, Nanawag mo hi. na. Hi. Sige. Kanta. Manood dali mo. Dito dagaling ko ron. Atong interview ko ning Larga. mular asawa sa mularga. Usa yang gibati karon nga mularga. Si Mularga. Pare, ay imong kumpa.
Asa man taan ni primo? Lingkod, balita din ko. Taga dito ato. Ito, dito, hay man. Mga bata, ah. Ali, ali ta dire, oh. Paminaw, murag. Kani sila ron, murag. Iya, murag.